May adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joey. Sa di pa nakusugnan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. No promise. Ma, wala ka ko ha. Asa bang ka, Joey? Mamasahero ko ma. Mayroon kay Sabado ba? Basig na idaghang musakay sa akong motoron. Nala, sige. Unya, uy, unsa bang kag-urasa mo paulis pa ni Udto? Tanaon lang ma. Kay basig makidungan to og pangaon ako si Baisilso. Sa gawas na lang ko mukaon ma. Na, sige. Abi na ko, di ka mo biyahe ron ba si Joey? May mukha di ba nga kwarta nga tong tuyo? Lagi. Ay, nindot ibiyahe ron kay nagkaroon sa hero. Mao gyud. Porma na dito kay ako sunod mo. Ay, salamat itaon kay arang-arang akong kita ron na sa pamasada. Higda-higda sa tabi. Kunya ako matug, mag-Facebook sa ako. Uy, daga na biya ining nag-add friend ako da. Di na ako sila i-confirm ay. Huwag masag kailainin nila. Ni. Uy, la. Di may gwapa nga nasaak. Robilin. Robilin ng pangan. Pero, huwag mang kunya gi-add friend. Ako ning i-add be. Hi. Hello? Salamat din sa pag-accept mo muna ko ha. Okay ra, uy. Ganahan naman sa kog, daghang mga friends, good. Aw, oo. Tinuod yun. Ay, asang inyo ha, Ling? Taga Buhangin Davao Occidental ko. Pero di ako karon sa Manila. Mo ba? Taga diin man ka? Taga Santa Maria, Davao Occidental ko. Maayo di ay kay parehas na tang taga Davao. Maog yun. Nga, nagunsa di ka diya sa Manila di, Ling? Nag-process ko sa akong mga papeles. Kay mo-abroad naman gug ko. Oh, mao ba? Nga, okay ra nimo kung tawag-tawagan ti ka? Samtang wa pa ka makalarga? Opa! Yay! Maode nga tagdugay na kay kang muanhi din, he ha? Na di kay gikalingawan ba? Pawa ra gud kala ay bay. Aw, okay sab. Ling, kumusta? Okay ra. Naon ta ko isulti nimo, Lin? Unsa man na? Unya di ka masuko. Dili lagi. Unsa man na? Ang tinuod Lin sa sige natog chat-chat ba o video call. Negugman ako nimo. Oh. Joey. Mo ni tinuod Lin. May chance ka ako nimo? Nganong mulimod man ko. Nga sa tinuod lang. Nahigog man naman sad ko nimo, Joey. Kumuna, uyab na ta. Ha? Oh, Joey. Yes! Salamat kayo, Lin! Yatis ra. Nagkauyab gid mo atong imong kachatay? Ubay? Kasi na ibang na to. Rubilin. Sige bay. Good luck sa inyong relasyon. Ha? Larga na kasagawas? Oh, Joey. Sunod lang, larga na gid ko. Oo niya. Magka-chat pa kahatayin ni kung tuwa na kasagawas? Oh, uy. Nganong nilikod? Lin, pag binuotan dito, Lin, ha? Ba, sinuog, mangita kaglain dito. Dili na mahitabo, Joey. Kay love, nakaayo ka. Salamat kay Lin. Amping sa imong biyahe. Ay, naunsa naman ko eh. Pila pa gani ka adlaw nga wa na mi magkasultian ni si Robilin. Gimingaw naman kay ko niya. Ay, husto. Ini ko man ako biyahe. Ako siyang tawagan. Kumusta man ka diha? Okay naman. Kay bota naman sa akong amo. Maayo hinoon. Ikaw?
Niya, mingaw kay ko nimo. Ah, grabe ha. Gimingaw gidayon ka na. Lagi, mingaw kay ko eh. Ingon ini lang gitingali ning mahigugma ta. Basin na na kay lain diha ha. Uy, di na mahitabo no? Kay love ta kay ka. Salamat, Joey. I love you, Lane. I love you too, Joey. Naunsan naman si Rubilin nga, di naman mo reply sa akong mga message niya. Di sa kumutuoy nga, di sa makadalikyat og reply eh. Bisag busy pa sa siyang trabaho. Sa mukha ni mo eh. Ngano di ay? Sige na, day. Nganong masuko man ka? Naiguram kong nangutana kung nganong wa na ka-reply sa akong mga message niyo. Aw ka na, kay wala mo reply, wa na ganahi. Rubilin. Iyay. Wa ka nila inang imong uyabay. Oh, ha? Ako, gaduda gid ko ba nga nanaylain ang imong uyabay. Ngan, ugda naman kay siya nimo. Saan nga tinuod ang gisulti ni Baisilso? Basing nakauyab na ni si Rubilin. Ang iyang Facebook. Ako ning susihon. Wa man siya gipost nga may kauban siyang lalaki. Gawas lang ining jungjong nga magsigi og heart sa tanan niyang mga gipost. Ay, husto. Ako ning i-message daw hanabi. Salamat kay Brad ha, nga ni-reply ka sa akong message. Oh, okay na, Brad. Nakita yun ako, Brad. Mangutana lang unta ko, Brad. Kaila day mo ni Rubilin? Kay magsige magugag heart sa iyang mga post. Oh, kailan yun, Brad? Silingan mo gud ni. Ah, mao ba? O, igon sa maday mo si Rubilin, Brad? Iya ko nguya, Brad. Unsa? Mao ding nausab ka na ako. Kay may lain na rin kang uyab. Di na may bawa na. Gimessage na ako si Jongjong. O giangkon niya na ako. Nga may relasyon mo. Pasaylo ako, Joey. Nga nang imo manigibuhat ako, Rubilin. Nagsinaaray man unta nga dili ta mangita og lain. Pero nganong nagbinuang maka ako? Joey, pasaylo ako. Tao rasad ko nga matintal. Matintal? Mao na nimo ikatarungan ako? Ang ginood, pag-una huwag yung mahigugma ni Jongjong. Pero sa pagsige na magchat-chat, wala ko makabantay nga na igugma na day ko niya. Oh, Unsaon manggod nga, o naming nagkaila ni Jongjong. Maong dili ka makabasal na ko, Joey. Nga mahugang akong buot niya. unya unsa o may iniro na? Buwagin na lang si Jongjong. Dili ko makahimo sa pabuwag niya. Unsa? Unsa ibot mo ipasabot? Kita mo'y magbuwag, Joey. Rubilin, Joey, pasaylo ako. Pero mas mahal na ko si Jongjong kay Nemo. Maong kalimti na lang ko. Rubilin. Hey baby, when we are together, doing Grabe ang kasakit na akong gibati atong tungura nga nakigbuwag si Rubilin ako. Igo na lang ko sa pagdawat kay wa naman siya igugman ako. Kanimong Rubilin kung namati ka magkaroon. Manginaot ko nga magmalipayon ka sa imong kinabuhi. Dili na ko og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita manghikalan kaagi ni Joey nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit kariulahan, No Promise. what I need tonight. No plan. Ang maong kaagi gibuhatan no do sa radyo ni